Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Agua, Achilles. Wa, Unsa? wa ko'y kamera. Wa ko'y laing kauban. Aw, husto. Ang taong tubig. Unsa? Ang taong tubig, ma'am. Siyang makatabang nako. Naibaw siya nga. Nagsulti ko sa tinuod tungod kay siya ang nagluwas nako. Ang taong tubig. Oy, Dong Jerek. Kalakas mong tama, Dong. Okay ka lang? Jeric, ayaw ko binuangi ha. Bituo na ra bagyud unta ko nimo. Pero kanang gilitok ng tao nga tubig. Doon na bagod? Doon na lagi, ma'am. Siya lagi ang miluwas nako. Dito nagod ko sa suda tong giingon nilang operating room. Pero, naabot man si... Aw, kato laging tao nga tubig. Iya kong giluwas, maong nakagawas ko, ma'am. Maong niya ako karon. Misulti nimo sa tinuod nga pagkatao nila ni Madam Doria ug Sir Divino. Husto na. Sige, Meroy. Lahos ta sa ilang Madam Doria kay nagpaabot na turo nato. Dini ka lang sa sakyanan, Meroy. Paabuta lang ko dini. Tana, Jeric, mga naog ta. Ma'am, katapusan na lang ni natong panagkita. Ayaw ko pabatdiaan na, Jeric. Tana, kanaog na. Dali dayon, Miss Claros dayon. Ah, Uy, kauban ko si Jeric, Madam Doria. Gisulti ko na ni Ma'am Claros kung unsa ka, Madam Doria. pastilan Jeric. Wa gyud ko magtahumdong nga magpagamit ka sa mga dautan. Ikaw ang dautan. Hilom, Jeric. Jeric, kung samaya kong sa mo. Ikaw ra ang mibiya. Unya karon imo ming butang-butangan og sa. Aron lang mi mauwawan sa mga tao nga nagtamod namo. Kaya wa man sila mahibaw nga nagpagkaroon ingnon ka lang. Hilom na, Jeric. Hilom na. Lauro, atimanan ninyo si Jeric. Dali, Jerek. Ma'am Claros, mahayan mo niya kung ganong wa ka mo tuon ako. Pag mahay ka daw niya, Dali. Madam, please, ayaw kaayo palhapi. Nahibaw ra ba ko nga? Gikan ka pang nag-uol sa kamatayon sa inyong sinagop ni Sir Divino. Kisakitan lang ko sa gipanulti ni Jeric, Miss Claros. Unsa may akong sa niya? Unsa ang akong Madam, dugan. hala, Kasakit Madam, sa akong dugan. Madam, tabang! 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 Unsa na ito? Akong Sir dugan. Divino, dali asir na doon si Madam sa ospital. Gloria! Gloria! nganong di ba ko makatug? Nya, lanas ang kubas kong dugan. Ano man eh? Uy. Dili ka. Dunay ang niluwason karon si Agwa. Oh. Husto. Pwede man di ko matanaw sa kong unang-una. Husto. Ako na mo haton eh. Oh. Si Jeric. Tuog na, Achilles. Yay. Nagbata pa man dahil si Atila na sila. Saman may gibati ka? Ha? Ninaragyod kang wa mahimutang. O saman sakit ang imong tiyan. Pagsulti. Ang
Dili lang ko makatug, ate. Oh, Hasta ko. may bangon mo lagi ka. Di sab ko makatug. Duka na kaayo ko pero magpaminaw lang ang akong dungkan. May pagmamalitag matimo. Tana, mamalitag quick-quick. Asa ng maestra divino? Tuan na. Maayo ba ang akong arte? Mulang pang-famous. Sama si mong arte kang Zandra? Aha? Oo. Parehas. Paminaw ko, mituo na siya na ako sa inahinay, Doria. Kamay na lang yukuwang. Hinaot pa nga kutob lang sa arte ang tanan mong gibuhat, Divino. Oh, Doria, Hinaot pa nga way koneksyon sa tinuoray mong gibati. nagduda ka ba? Angay lang. Ay, Dili ko na lang ipadayon unsa? ang pagpatay kang Jeric. Imong pantuson hangtod nga mamatay? Ipaon ko siya sa atong kaaway. Kana ray imo, Achilles? Oh, silang kabog quick ate. Nakabantay kang nauli si Ate Sandra nimo? Nag-atang sabday ka niya, ate Lenacel? Ha? Kay may lain pa bang nag-atang niya, Achilles? Kuan, si Kuya Agwagod. Nganong nag-atang man sa pagpauli ni Sandra si Aqua? Naibog ka niya si Aqua. Salamat, Upaw. Sige. Bye, Upaw. Ug paabot agad ang sunod nga instruction ni Madam Modoria, ha? Sige, bye. Unsa na? Positive. O sa Ray boarding house nga gisak-an sila si Sandra o Liana Cell. Uban sa iyang manghod nga bata sa nga si Achilles. Di ay? Pues, si Zandra sa iyang pahin. Kung mawad-an og Pinoy-anan, mapugos siya sa pagdawat sa imong gi-offer nga kunuhay magtipo na mong duha dito sa rest house. Labing siguro. Og ang managsuon nga Liana Cell ug Achilles. Labing siguro mudawat sa nabang gikan kanato kung wa na sila kapuyan. Naglungot-lungot na ko sa sorberbiyong Achilles, Doria. Tawga si Puroy kay makiksulti ko niya. Kinahanglang dili na kini maugmaan pa. Unsa na karong orasan, no? Tanawon kong alarm clock ni Ate Lenacel. Alas 2 na diskadlawon. Si ate. Nainanong tingay siya. Aton ko si Jeric. Ano nabalik pa siya itong dapito? Gusto. Kadto kang dapit ang dapit. Di lang ko ano mga internal organ ng mga bata. Ano ibalik yan? Gusto. Murag mo itong dapita. Ang maayo ini. Magpadakop ko ni Sir Divino. Aron ako masuta kung unsa ni katinuod. Uy! Wala! Buto! Buto to ako nabati. Di matugikan. Unsa to? Ate! Ate! Bisigit ang mga tao! Murag doon na isunog! Ako tanaw na! Kunul pa sa ato! Achilles! Diyan ka lang! Achilles, balik na rin! Ginaw ko! Doon na sa mga ibayan ang sunog! Osman ko galingon! Kinahanglan ako magluwa sa Ate Lenacel! Dayon! Ang uban! Agwa! Karon, si Agwa ko! Gusto ko mahimong tubig! Achilles!
kadlok na ko. Tubig ka? Tubig ka nga formang tao! Wala tayong oras! Masulti pa! Wala tayong oras! Dali na! Imo ko gialsa! Dili ka! Ug ayaw pa na ko! Pabuta sa Achilles! Ano na ko? Ayaw sa! Oh, kapaspas niya. Uy, sa maning... Bahay? Ang sa maning bahay? Dili ko na kumabiha din kay mo anira si Achilles. Iyang ginawa si Achilles. Mura kong nagdamgo. Usa siya katao nga tubig. Wa jud na to makonkluran ang kayo na. Misamot noon gini. O nahotdan ba jud ang tubig? Ayaw ka mo kamalaga! Ha? Uy! Hala! O tao! Naglutaw-lutaw sa hangin! Ako'y mo kontrol sa sunog! Namiigong karon! Aliya! Uy, hala! Uy! Uwan! Kakusog sa uwan! Animal! Ah! Nakita mo na ang imong kaaway, Doria? Aw, atong kaaway, day? Usa ka taong tubig. O gisubhan niya ang halapad na unta nga sulok. Iyang gisanta ang imong gustong mahitabo. Kung gamhanan siya divino, may gahumsab ko nga hinatag ni Agaon o dili ko si katulgan. Ipapangita ko siya. Di na kinahanglan, Doria. Pabuton ta na lang siya. Tungod kay niya sa tong poder karon si Jeric, ang kanin niyang giluwas. Karon nga nahibalik na to kanang bata, labing siguro nga mo ani na usab ka ng taong tubig. Nalimot ka sa gistorya diha nimo ni Claudia? Husto. Taong tubig. Milusot bisan sa mga gingi. Ug hapit kani mamatay si Claudia kung wa ko pa siya madali. Pues, pangandaman ta ang iyang pag-ani. Pangandaman ta, Doria. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!